Okay, good morning. Mayong buntag sa tanan. Nasayod ba mo igsoon nga ang inyuhang presensya nining kabuntagon karon. Nakatuman mo sa balaod sa Ginoo. Tungod kay miingon ang Ginoo sa usa ka semana 7 ka adlaw. Ang unom ka adlaw alang sa atoang panginabuhi ug ang usa ka adlaw atong igahin sa iyaha. Salamat sa imong presensya. Tungod kay nagahin ka ug usa ka adlaw alang sa imong pagsimba, pagpamati sa pulong sa Dios. Ato siyang palakpakan igsoon. Hallelujah. Okay, ang mensahe sa Dios nining kabuntagon karon akong gikutlo diha sa maghuhukom, Judges 16 verse 4 and 5. Sa samtang inyuhang gipangita sa inyuhang Bible igsoon, ato ang tan-awon ang kaninga video. Remember their prophecy. Samson, chosen by the living God to be his hand of vengeance. It's his will. But it is not mine. Who is this God who gives you such strength? 3 vows were bestowed upon me. No wine, no touching the dead, no cutting of my hair. There are whispers of a Hebrew with great strength. It is a story for slaves, nothing more. I want you to investigate this. You find me the secret of his power. My Delilah. Well, if you wanted to fight, you should have brought more men. I want him dead. He has the strength of a god. I saw it with my own eyes. He is not a god! Samson, the Philistines are upon you. My strength is now your strength. What would you have me do? My name is Samson, and you will face the wrath of God. Sa dihang ako ning gitan-aw ning salida mga igsoon, nakaingon ko sa kong kugalingon, sayang kayo. Tungod kay ang tawag ni Samson sa Dios sa iyang kinabuhi, napakyas tungod sa iyang pagpakasala. So, nining kabuntagon karon mga igsoon, sayod ko nga matag-usa nato, nakabasa na siguro ta, balik-balik aning story sa kinabuhi ni Samson, pero nasayod ko nga ang Dios mupadayag og bag-ong mga pagtulunan nga maghatag na tog leksyon sa atong pagkinabuhi diha sa Ginoo nining nga kabuntagon. So ato ang basahon ang pulong sa Dios. Hallelujah. Thank you, Lord. Ningingon diri sa maghuhukom 16. Verse 4 to 5. Okay. Ningon diri. Humani ini si Samson nahigugma sa usa ka babae nga gihinganlag Delilah nga nagpuyo sa patag sa surik. Unya ang mga pangulong Pilistihanon miadto kang Delilah ug miingon, lansisi si Samson og susiha nganong kusgan man siya kaayo ug kon unsaon namo siya pagbuntog ug pagapos aron wala na siya'y mahimo. Ang matag usa kanamo muhatag kanimo og 1,100 ka salapi. So ang Dios magapanalangin sa iyang pulong nining kabuntagon karon mga igsoon. So kining inyuhang ubos nga kusinero sa pulong sa Dios nining nga kabuntagon, mahilig yun ko sa
historical wali. No? So, lingkod, paminaw na to ang istorya sa kinabuhi ni Samson tungod kay iyang ipadayag ang duha sa ikaklase sa iyang pagkinabuhi, sa iyang pagkapakyas o sa iyang pagkamalampuson. Ako ning giuluhan ang mensahe karon og ayaw palansis sa sala. Ayaw palansis sa sala. So sa wala pa na tao si Samson, no, ang iyahang amahan gihinganlan og Manoah nga nagpuyo sa lungsod sa Sura nga sakop sa banay ni Dan. Then ang iyang asawa wala gyud manganak. Usa ka higayon ni ana samtang ang iyang asawa didto sa uma mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo ug moingon, wala ka nanganak pero karon magbuntis ka og manganak kag lalaki. Og naay apan mga igsoon, apan ayaw gayod pag-inom og mga bino nga bisan unsang bino nga makahubog og ayaw pagkaon sa mga pagkaon nga gidili. Og ihalad ang Dios, ihalad siya ngadto sa Dios ingon nga nasaryo kay luwason niya pagsugod ang katawhan sa Israel. Abi ninyo mga igsoon, ang katawhan sa Israel ani nga kapanahunan nahimo silang nailalom sa gahom sa mga Palestihanon. Ug ang sugo sa Dios ni Samson nga mahimong makigawas og ang katawhan sa Dios mauna ang mugahom ngadto sa ilahang kaaway nga mao ang mga Palestinian. Sa dihang gisultian siya si anghel, gisultian niya iyang bana. Iyon siya nagpakita, na tao nga nagpakita nako sa uma. Gingnan ko niya nga mga anak ko, mauni ang akong buhaton. Nagampo si Manoah sa Ginoo nga unta ang maong tao pabalikon sa Ginoo. Og pagkasunod adlaw, didto lang gihapon sa uma ang iyang asawa, wala mahiuban ang iyahang bana. Nagpakita na usab ang anghel kaniya. Og midagan ang iyang asawa og giingnan iyang bana, ali tuwa didto ang tao nga nagpakita kanako. Og sa dihang miadto si Manoah sa mong tao, giingnan niya, ikaw ba ang tao nga misulti sa kong asawa nga mga anak siya? Og gisultian siya nga ako. Og sulti imi, niingon ang iyang bana, sulti imi kung sa imong buhaton, inig katao aning bataa. So gisulti sa anghel, ang gisulti sa babay nga sa mga gidili, ug human ana niingon ang iyang bana, okay, ayaw saglakaw, kay magkuha ko og kanding, akong idalit diha kanimo, tuguti nga mudalit ko diha kanimo. Wala siya masayod nga ang iyang kaistorya, anghel di ay sa Ginoo. Ningingon ang anghel, bisan pugson pa ko nimo, pakaon dili ko mukaon. Kung imo gyud nang buhaton, buhatan na ihalad noon kana sa Ginoo. Sa dihang naghalad sila sa Ginoo, samtang ang iyang halad gikauna sa kalayo, ang anghel mikayab uban sa kalayo. Ug miingon ang iyang bana, mga matay kita niini kay nakakita tag Dios, pero niingon niya asawa, dili kita mamatay tungod kay gipadayag man sa Ginoo ni kanato. So, mga igsoon, paglabay sa mga bulan, mga tuig, midako na si Samson og naulitaw na. Samtang ulitaw na si Samson, miadto siya sa patag sa Timna. Diin, nakita niya ang usa ka babae nga maanyag nga gusto niyang pangasawon. So uli siya sa ilang balay aron pagsulti sa iyang ginikanan nga gusto siyang mangasawa. Pero ning ingon iyang ginikanan, nganong kana may imong pangasawon? Nga mga di mo tuog Dios, mga way tuli. Wala ba kayo nakita diri sa tuang mga kaliwat, mga kadugo? Pero unsay tubag ni Samson, siya kuhaa siya kay siya ang akong pangasawon. Wala na sayod ang iyang amahan nga kabubuton dai sa Dios aron si Samson mao'y musugod pagluwas sa katawhan sa Israel nga nahimong nailalom sa gahom sa mga Pilistihanon. Sa dihang ning adto na sila sa balay sa babae didto sa Timna, samtang nagkuyog siya sa iyang ginikanan, ginguruban siya og leon.
ningurob ang leon og iyang giadto. Og si Samson gigamhan sa espiritu sa Dios. Og miingon ang Bible, gikunis-kunis ni Samson ang leon. Daw kanding lamang nga nati. Dayon human ni ana, wala nagsaba si Samson sa iyahang ginikanan. Pag abot nila dito sa balay sa babae, alang sa pagpakisayod ng mga sawa ang iyang anak sa atua drip, murag pamalay man siguro na abot sila dito. So sa dihang na okay na, nanguli sila alang sa pag-andam sa dako kayo nga kumbira. Sa ilang paglakaw sa dalan, balik dito sa balay sa babae, alang pag-andam sa kasal, mitipas siya siyang agyanan og iyang gitanaw ang leon nga iyahang gipatay. Sa pagtanaw niya sa leon, natingala siya nga gipuy-an man og putyukan. Og didto adunay mga dugos. Mikuha si Samson sa dugos, mikaon siya, dayon iyang gitagaan ang iyang amahan ug inahan. Nangaon sila nga nanglakaw, pero wala gyud siya magsulti sa iyang inahan ug sa iyang amahan. Sa dihang didto na sila sa balay sa iyahang pangasaw-unon, pag-abot nila dito, batasan sa mga Pilistihanon. Nga sa dihang naay kaslon, naagyod sila yung mga bisita. Doon na sila yung mga bisita nga mga Pilistihanon nga 30 kabuok. Ang ilahang bangkiti dito sa kasal, 7 ka adlaw. Porting dako Agosto, 7 ka adlaw. Sa tua, pila ra gali sa tua? Isa ra ka adlaw og tunga, no? Kay anang udto, mga bot ang Tagalakinan, dayon pagkaugma, kasal, paghapon, manguli na. Isa ra ka adlaw og tunga. Pero sa ilaha, nabatasan sa mga Pilistihanon sa una, 7 ka adlaw. Sa dihang naana sila dito, giingna ni Samson ang iyang mga bisita. Tigmuan ta mo, makigpusta ko ninyo. Kung makatubag mo, tagaan ta mo og 30 ka pirasong lino og 30 ka maayong biste. Kung makatagna mo, ingon din siya. Ingon din ang mga bisita. Sige, tug-ani mi sa imuhang tigmo. Siya, iyang gitigmo katong leon og ang putyukan. Ingon din siya. Gikan sa manunukob, miguwa ang matamis. O gikan sa kusgan, gikan sa manunukob, mingguwa ang unsa to yang damgo, ayahang tigmo. Okay. Gikan sa manunukob, miguwa ang makaon. O gikan sa kusgan, miguwa ang matamis. So, mauna ang iyahang gitigmo sa iyahang mga bisita. So, milabay ang 3 ka adlaw, wa gyud nakatag-an, lisod biya pud kayo, no? Wa gyud nakatag-an. Pag ika-4 ka adlaw, ang mga bisita miadto sa asawa ni Samson ug miingon, lansisi ang imuhang bana. Pangutan-a kung unsay kahulugan sa iyahang tigmo. Kay kung dili ka mo tug-an, sunogon mo ning balay sa imuhang amahan. I-appeal po ka namo. Grabe sa una, no? Pagpanghadlok, i-appeal ka namo og sunog. So matag adlaw, nag-ingon ang Bible, sige gahilak ang asawa ni Samson. Sige pangutana kung unsay kahulugan. Naingon siya, ingon ka, nahigugma ka nako, nasilag man ay ka nako. Kay ang akong tagilungsod, imong gitigmuan. Anya, wala ko nimo tug-an kung unsa ang kahulugan ni. Ingon din Samson, wala gani nakutug-an ako ang ginikanan, ikaw na hinoon. Grabe, nilang panaglalis. Matag, ingon sa Bible, sa 7 ka adlaw nga kumbira, nagsigi og hilak ang asawa ni Samson. Og gipulaan na si Samson. Og sa 7 ka adlaw, iyan na lang gitug-anan. Gikapoy na siya. Sa maong tigmo, sa ika-7 ka adlaw, ang mga lalaki, miduol kang Samson og mingon, Samson, ang imong tigmo, mauni, may tamis pa ba kay sa dugos, ug may kusgan pa ba
kay sa leon. Ingon dayon si Samson. Sultian ta mo, kung wala mo nagdaro sa akong kaugalingong baka, dili gyud unta kamo makatubag sa kahulugan sa maong tigmo. Abi ninyo mga igsoon, lagot kayo si Samson. Og gigamhan siya sa espiritu. Og miadto siya sa Askalon, sa lungsod sa Askalon. Og gitulisan niya ang 30 ka tawo. Og iyang gikuhaan og 30 kamayong biste. Og iyang gihatag sa mga tao nga nakatubag sa iyahang tigmo. Human ani mga igsoon, naglagot kay si Samson. Miilakaw ug miuli sa ilaha. Paglabay sa pipila ka simana, ating anito sa mga paras, sa mga trigo, mibalik siya, nagdala siya og kanding, ingon nga iyang igasa siyahang ugangan. Pagbalik niya dito, niingon siya, musulod ako sa kwarto sa akong asawa, pero niingon niya ugangan, wala misugot, ayaw. Abi na kog nasilag kaniya. Ako siyang gihatag sa imuhang amigo nga abay sa kasal. Ingon dayon iyang papa, kadyot lang. Ingon ani na lang, naamay manghod nga mas guwapa pa niya. Siya na lang imuha. Ingon si Samson, ingon ana gyud ay kamo. Dili kamo magmahay kun unsay akong buhaton. Miuli si Samson sa ilaha, nanakop og daghan kayong mga iro. Abi ninyo og pila kabuk iro ang iyang gidakop. 300 kabuok iro nga iyang gidakop. So, wa mong ginanglihok ninyo. Doon na istorya. Doon na istorya. Naghisgutag iro. Doon ay dako kayong nga bugno sa iro ba? Niya, gisalmutan sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Naibalo mo og pila ka nasod ang tibuok kalibutan? 195 kanisyon tibuok kalibutan. Nagdalag tagsa ka iro nga banggiitan nga mga iro. Ilahang giapil dito sa maong pagbugno sa iro. Tungod sa kadako ani nga event, gipahigayon dito sa Las Vegas, Nevada. Kay dako kayog premium mga igsoon. Dito na ang tanang klase sa mga iro. Kanang iro ni Judge, unsa nang klasiha? Naana dito. Kanang pastura, anak-anak dito. Ang tanang maisog nga iro, tuwa dito. So, ingon ani, bugno na ang tanang iro. Pilion o kinsay champion. Ang nahabilin mga igsoon, pulo kabuok. Pero ang Pilipinas, kadaog ang Pilipinas, ani tikasan, gilansisan sila sa Pilipinas. Tanawa o giyonsa. Pagbugno sa mga iro, daog ang pulo kabuok. So champion to champion na. Pulo apil ang Pilipinas. Buhian ang pulo ka iro og ang usa mo'y mudaog. Binugnuay na mga igsoon niya ang iro sa Pilipinas. Niwang ra ba? Kita ang ribs, gusok niya ang nilaktan sa iro. Ano? Hinay kay mulakaw. Sang Pilipinas, niwang. Bugno na. Pag binugnoay na mga igsoon, ang siyam kairo abi ninyo unsay nahitabo, gipangtukob tanan sa obol-obol, patay tanan. Champion ang Pilipinas. Ang kataas-taasan nga hurado, dalag microphone. Kung grabe ang Pilipinas, daog naman pod. Unsa maginaan ng Pilipinas? Maghisguta og Miss Universe. Napod sila Catriona Gray. Nya maghisgot po ta og boxing pod, napod sila kamao, Manny Pacquiao. Nya og iro, sila na po yung champion. Interview siya, Sir, unsa magyong klase sa iro kaning imuhang gidala nga hin champion man sa kadaghan sa kontra. Siya, Sir, ibalo ko ba? Irumbuang na ba? Ingon dahin siya, dili na irumbuang. Siya, ato-ato lang niya. Ayaw biya gyud saba. Ako nang gikiskisan. Leon na. Mao di ay hurot ilang iro. 5 ka leon mo na ito kiskisan. Mura mag-iro tanahon. Gilansisan sila. Ina imutapad. Ayaw plansis. Pero, tagad sa, wala pa biya na human ng istorya. Di mo mangutana og aha tong leon na. Aha na to. Mao to ang leon nga gikunis-kunis ni Samson.
Gikunis-kunis niya. Okay, padayon ta mga igsoon. 300 kairo iyang higot ang mga ikog sa tag tinagurha. So pila ka buok? 130 ka parisan. Iyang gihiktan og sulo. Nya iyang giduslitan og iyang gibuhian dito sa kaparasan. Grabe sa kaulibuhan. Nahurot og kasunog ang mga parasan, mga ulibuhan sa mga Pilistihanon ug perting sukua sa mga Pilistihanon. Nagpakisayod sila kung kinsay nagbuhat ini. Ilang nasayran nga si Samson di ay gibuhat tong Samson kay nasuko kayo siya siyang asawa nga gihatag. Sa dihang nasayran sa mga sundalong Pilistihanon, gisulong nila giadto nila ang ginikanan sa asawa ni Samson. Ug abi ninyo kung say nahitabo, ilang gisunog ang amahan sa babae ug ang asawa ni Samson. Sa pagkasayod nila na ini, kuyaw kayong balaod sa una. Ngipon tungipon gyud, kung naay makasala, patyan gyud. Pero karon sa atua lahi na. Kung labayon kag labayon kag bato, basla na natog pan. No? Kuya sa una, kuyaw kayo. Sa dihang nasayran ni Samson, nga iyang asawa gidauban, ingon siya, ingon andi giday mo. Dili ka mo magmahay, ipanumpa nako, di ko muundang sa pagpanimalos kaninyo. Matong iyang gisulong ang mga Pilistihanon, pagsulong niya, daghan siyag napatay. Og nahibalo siya nga dako yung mahitabo, kay nanulong siya. So, mitago si Samson dito sa pangpang sa langob sa itam. Tago siya dito. Nagpalamig si Samson. Og sa wala madugay, miabot ang 1,000 ka mga sundalong Pilistihanon. Nagkampo sila tunga-tunga sa Juda ug sa Lihi. Nagkampo sila dito. Ug ang taga-Juda nga mga Israelita nangadto ningon kanong nanulong man mo dire. Siya ingon sila ni ami aron pagdakop ni Samson. Gikuyawan sila. So ilang giadto si Samson 3,000 ka mga Israelita nangadto sa pangpang ug misulti ni Samson. Ingon, unsa man ni imong gibuhat? Wala ka ba masayod nga kita ilalo man sa gahom sa mga Pilistihanon? Ani ami aron pagapos kanimo. Ingon si Samson, igo ra kong nanimalos. Ingon din siya, isaad ninyo nga dili kamoy mo patay nako. Ingon ang mga Israelita iyahang makadugo, dili ka namo patyon. Amo lang kang itugyan ngadto kanila. Tuod man ilang gigapos si Samson og bag-ong pisi. Gigapos nila og gidala gitugyan ngadto sa mga Pilistihanon. Pag abot nila sa Lihi, nanyagit ang mga sundalong Pilistihanon. Wow! Naana si Samson. Ang 1,000 ka mga sundalo daw hamigas nanagan kang Samson. Pag abot dito, si Samson gigamhan sa Espiritu sa Dios ug nakakita siya og panga sa asno, diri panga nga bag-upang namatay, iyang gikuha ug mao iyang gigamit nga armas sa pagkumbati alang sa 1,000 ka mga sundalo. Abi ninyo mga igsoon, tungod kay nag-uban ni Samson ang Dios, nahimo siyang nagmadaugon. Ang 3,000 ka mga sundalong Pilistihanon patay tanan. Pero abi ninyo si Samson, niagi siya luya na kayo. Ingon si Samson siya hunahuna og naapay laing mo atak. Wa na. Mabihag na siya. Niampo siya sa Ginoo. Siya, Ginoo, gihatagan mo ako kadaugan. Pero patyon balay ko nimo sa kauhaw. Ang Dios mitubag. Gipaliki niya ang yuta sa Lihi. Ug didto miinom si Samson ug nabalik ang iyang kahimsog. Sa dihang nabalik siya kahimsog mga igsoon, ning pauli siya ug naglayas-layas na. Dinhi siya nagsugod og pagpakasala mga igsoon. Sa dihang miadto siya sa Gaza, sa lugar sa Gaza, nakakita na pud siya og usa ka babae nga daotan. Kung ingon ta nga daotan, nagbaligya og dungog, burikat. Nakighilawas si Samson sa maong babae. So dito na siya nagpakasala. Sa dihang
dito siya sa usa ka balay nga nakighilawas sa usa ka babaeng dautan, nahibaw-an sa mga lalaki dito ug ilang giatngan. Siya di ta magsaba kay inig agi niya ato siyang patyon. Apan si Samson natulog lamang dito sa balay sa babae. Pagkatungang gabi mibangon si Samson ug gigamhan na pud siya sa Espiritu sa Dios ug iyang gialsa ang ganghaan ug iyang gipas-an gibutang dito sa bukid nga nag-atubang sa Hebron. Grabe niyang kusgana. Walay nahimo ang nag-atang niya. Pagkahuman dito mga igsoon, dinhi ani nga panahon na miadto na pud siya sa patag sa Sorek. Diin na iya na pong nakaila ang usa ka maanyag nga dalaga nga mao si Dalila. Sa in English, Delilah. Nagkita na sila. Dapat iya unta ning pangasawon, pero maora gyapon. Nagpakasala gyapon siya. Iyahang giipon-ipon ug dinhi nagsugod nga iyang gidula-dulaan ang sala, gijuk-jukan niya ang sala. Tungod kay ang mga nahibaw-an sa mga kaopisyalis sa mga Pilistihanon nga naa si Samson dito nakigtipon og usa ka babae, niingon sila nga muhatag sila duol silang Delilah, niingon sila muhatag minimo og 1,100 ka sa salapi kung patug-an na siya, lansisi na pod. Ni siya lansisi kung nganong kusgan kay siya sa dihang nagdula-dula siya sa sala. Ningon siya, kung gapuson ko ninyo o kanang 7 kahigot sa pana, kanang wala pa na uga, wala ang akong kusog, sama ni bisan kinsa. Mauto nga, gigapos siya ni Delilah. Niya si Delilah, musinggit tayon. Nga adunay mga Pilistihanon, Samson. Pero isara niya kabugnot mga igsoon. Ang higot daw hilo lamang nga nasangko sa kalayo. Ikaduha, niingon na pud siya. Kay sigig pangutanas, Delilah, unsagi iyang sekreto. Ikaduha, gingnan na pud niya. Kung gapuson ko og pisi kanang wala pa gyud magamit, maluya ko, sama kang bisan kinsa. Gigapos na pud siya. Pagapos, mao lang yapon, natangtang lang yapon, daw hilo lang yapon. Ikatulo, niingon siya, kung lubiron ang akong buhok sa ikapito kalubid, bahinon o kapito, niya higtan og hugot, kimpitan og hugot, mawala akong kusog. Sama ni bisan kinsa, gibuhat gyapon ni Delilah, gipakatulog, iyang gisalapid ang buhok, ug misinggit gyapon siya nga dunay mga Pilistihanon, iyang gibira ang iyang buhok sa hablanan, ug nahimo gyapon siyang kusgan. Niingon dayon si Delilah, habi na kog nahigugma ka nako, katulo mo na ako binuangi, wa gyud kami tug-an sa tinuod. Ingon ang Bible, kada adlaw, sigig pangutana si Delilah, gipulan si Samson, og mitug-an na siya sa tinuod, nga hinalad siya sa Dios, ingon nga Nasaryo. Mga igsuon, sa dihang iyang gitug-an, gipatulog si Samson, gipahigda sa paa, og tawag siya usa ka tawo nga diha sa pikas lawak ng mga Pilistihanon, og miabis sa 7 ka pungpong siyang buhok. Og nagdahom si Samson, nga bakalingkawas siya, kusgan lang gyapon siya. Pag gipasakitan siya pagkahuman, wala na siya kusog. Gidakop siya sa mga Pilistihanon ang kasakit mga igsoon tungod kay gilugit ang iyang duha ka mata. Gidala siya sa dapit sa mga Pilistihanon dito sa Gaza. Ug didto gipriso siya og gihimong tigaling, luoy kayo, tigaling sa galingan. Og didto nagpatawag ang mga Pilistihanon og tigom aron magsaulog sila sa ilang kadaugan, sa ilang Dios nga si Dagon. Saulog sila. Dayon ilang gipakuha si Samson dito sa prisuhan. Nga perti ng luuya. Pero ingon ang Bible, nagkataas ang iyang buhok. Ilang giyagaan og mayo dito sa tunga, giyagaan og naingon ang nagampo si Samson nga Ginoo. Taga ko gahom sa katapusan lang. Ug itugot nga mamatay ko uban kanila ug iyang giduot ang duha ka haligi ug natumpag ug daghan pa siyag napatay kay sa buhi pa siya. Tungod kay ang mitambong atong panahon na 3,000 ka mga babae ug mga lalaki ang tua dito hurot ug pangamatay. So ang kinabuhi ni Samson mao to ang asoy sa kinatibukan sa kinabuhi ni Samson
o kanang sa iyahang istorya siyang kinabuhi adunay duha ka butang nga mahimong natong panag-ingnan sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo karon. So unahon nato mga igsoon sa iyang pikas sa kinabuhi kining nahimo na siyang nga ang Dios nagahom pa kaniya, no? Mga panghitabo nga ang Dios nagahom pa kaniya. So dunay tulo ka punto mga igsoon nga nabuhat ni Samson sa kadaugan. Mga panghitabo nga ang Dios nagahom pa kaniya. Number 1, nagmadaugon siya. Naingon dinhi sa Maghuhukom 40:19, unya si Samson gigamhan sa espiritu sa Dios og nahimong kusgan. Miadto siya sa Askalon aron pagipatay niya didto ang 30 ka tawo. Gitulisan o gikuhaan sa mayong biste o gihatag sa mga tao nga nakatubag sa tigmo. So, ug wala nag-uban niya ang Ginoo. Kaning 30 ka tawo dili ni makaya. No? Dili gyud ni makaya. Maglisod mga ni tag-usa ang 30 na hinuon. Pero sa dihang nag-uban ang Dios nahimong magmadaugon. Ikaduha, ana pagyud mga igsoon dinhi sa Maghuhukom 15 verse 8. Ningon pagyud diri. Gisulong niya sila og daghan siyag napatay, unya milakaw siya og nagpabilin didto sa langob sa pangpang sa itam, no? Duha kay gayon nanulong siya ra usa. Dili hamay-hamay siya ra usa, pero kung mag-uban ang Ginoo naagyod ang kadaugan. Ikatulo, naluya si Samson. Bisan unsa kakusgan sa tao, no? Bisan kita mga lagad sa Ginoo usahay moabot pug kapuyan ta, dunay kaluya. Unsay ang gihimo? Ningon diri sa Maghuhukom 15 verse 18 ug 19. 15 verse 18 to 19. Unya si Samson giuhaw pag-ayo. Busa misangpit siya sa Ginoo og miingon, gihatagan mo ako kadaugan, unya karon patyon mo baday ako sa kauhaw og ipabihag sa mga walay tuli nga mga Pilistihanon. Unya gipaliki sa Dios ang yuta og migula ang tubig. Miinom si Samson og na hiulian siya sa iyahang kabaskog. So, mga igsoon, unsa may kahimtang nato ron nga atong gidala-dala, naabatay kabalaka. So, bisan ang Dios nagahom nato mga bag-ong gawa sa encounter. Hello. Naaba dire? Okay, bag-o mong gigahuman sa espiritu sa Dios. Naamang gyud ang ato ang kadasig pero moabot gyud ang panahon nga dunay kalaay. So sangpita ang Dios. Sangpita ang Ginoo tungod kay ang Dios motubag. Ako'y kabalaka. Di gyud malikayan ingon nga nagpuyo ta sa unod, mubati gyud tag kabalaka. Makaingon ko nga unsaon naman ning COVID-19, wa na ba kani human-human. Di na putam kasulod sa mga boundary na napuy ispas, mangayo na po daw og kanang imuhang say tawag anang test nimo sa imuhang aron makaagi ka nga negative gyud ka sa COVID. Ha? Singalan ana? Swab test. Okay. Mangayo daw. Purti ng lisura. Pero ang akong gikahadlukan mo igsoon kanang nabalaka ba? Dili hadlok. Na ako'y nabalakan. Kining nahitabo ron nga pag ilog-ilog sa China ug sa Pilipinas. Kining carborosure. Kay basin og mauni maka-trigger nga mahimong moabot na pud unya ang third war, no? Sa tibok kalibutan, gubat. Human naman ang una, ikaduha. Kay kaning gubat ra ba, third world war, maor ba ni ang solusyon nga ang mga tanang palitonon mubalik og barato. Moabot ang panahon mahuman na siya, gamay na kaing tawo mahabilin, wadto tag merkado, wala nay timbangan, tinuhog na ang isda. Wa nay kiluhay sa bugas, ginantang na. Mubalik na butong daghan kaing tinabal. Kay dugay madaot ang isda. Maor ba nay solusyon? Munang makuyawan ko. Kay wala para ba ko kakitag apo. Hallelujah. Kamo, naagid mo kabalaka ba? Kini mga batanon, mabalaka mo. Kay moingon madayon ang mga batanon.
Sus, bata para ba ko? Saon na lang og magubat, tibok kalibutan. Ang mga dalagag ulitaw, balaka gihapon. Mingon po sila, psst, wala para ba ko na minyo? Gubat na. Unya, katupong mga minyo na mabalaka gihapon. Sus, wapat kita sa kong anak. Naagi ka balaka. Unya, katupong nanganak na, nga magtiayon, na balaka gihapon. Sus, magubat ni. Saon na lang, gagmay pa ng mga bata. Mga tigulang, mabalaka gihapon na sila. Saon na lang, no? Mapuno na si eroplano ning langit, gubat na, dinaganay, sakit na ba kayo akong arthritis? Balaka gyud tatanan, pero moingon kuninyo nga igsoon. Unsa man ay imong gidaladala karon, ayaw lang gyud pagpakasala. Kay ang sala mauna ang yawi sa door nga makasulod ang sala sa atuang kinabuhi. Ayaw lang gyud pagpakasala aron mahimo tang madaogon. So atong tan-awon ang ikaduhang naong sa kinabuhi 7 minutes. Hallelujah. Okay, akong paspasan mga igsoon. Sa dihang nakasala si Samson, ningon diri sa maghuhukom 16:1, unya miadto si Samson sa Gaza ug dito nakaila niya ang usa ka batan-ong, usa ka daotang babae ug nakighilawas siya niini. So dinhina, grabe na niyang pagpakasala. Dayon sa dihang nakaila niya si Delilah, nagpakasala na pud siya. 1, 2 ug 3 nga dulaan niya ang sala. Ingon siya, kung gapuson ko 7 ka higot sa pana, wala ang akong kusog. Ikaduha, kung gapuson ko og apisi nga kaning wa pagid magamit, mawala akong kusog. Ikatulo, kung lubiron sa 7 ang ako ang buhok, mawala ang akong kusog. Pagka ikaupat, ang ingon sa anghel, ayaw lagi putli mong buhok, iyang gisugilon, og nahitabo, nagiputlan siya buhok. Ingon dire, naghuhukom 16 verse 16 ug 17. Kada adlaw gipakutana siya ni Samson, busa si Samson gikapuya nagpamati kaniya. Verse 17, sa katapusan gitug-anan na lang niya si Delilah sa tinuod, wala gayud kaputli ang akong buhok. Matud nila, kay gihalad man ako sa Dios, ingon nga Nazario, bisan didto pa ako sa tabuangkan sa akong inahan, kung tupihan ang akong buhok, mawad-an ako kusog ug maluya sama kang bisan kinsa. Okay, kini mao ni nagkanindot na mga igsoon. Sa dihang gitug-an niya, misulod sa siya sa sala, magpaabot siya sa consequence mga igsoon. Naagyoy sa binisaya na nilugdangan. Naagyoy nilugdangan sa dihang buhat tag sala. Unsay nilugdangan? Maghuhukom 16, 20, 21. Unya misinggit si Delilah samtang misinggit si Delilah, Samson, ani ay mga Pilistihanon, mimata si Samson og nahimong og nagdahom nga mabuhi pa siya og makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na siya sa Dios. Aray. Gibiyaan na siya sa Ginoo. Verse 21, gidakop siya sa mga Pilistihanon ug gilugit ang iyang mga mata. Gidala siya sa Gaza ug gigapos sa bronze nga kadina ug gihimo siyang tigaling didto sa prisuhan ug hangtod naunong siya pagkamatay didto. So, sa ato ang kinabuhi mga igsoon, sa dihang abriha na to ang door sa pagpakasala, naagyoy dako kaayong mahitabo nga nilugdangan sa ato ang kinabuhi. Nasayod bata si Samson, gitawag siya sa Dios aron ang Pilistihanon mahimong mailalom sa iyang katawan. Nahibaw bata sa ato ang tawag sa ato ang kinabuhi? Karon nganong niya ka, nganong nagbuhat kag matarong, tungod kay gitawag ta sa Dios sa kinabuhing walay katapusan. Mao na ang tawag nato. Mao nang moingon ko ninyo mga igsoon, ayaw gyud pagkumit, ayaw gyud dula-dulai ang sala. Basin og moingon ka nga piso-piso ra maning sugala, pastor. Basig moingon ka, isa ka adlaw duha ra man ka stick, pastor. Pastor, duha ra man to kasyat. Ang gamay nga sala ayaw kumpiyansa. Kay lansisan ka ana, mahimo ng 1 ka kilometro. So, okay. Naatay sugo. Atong mabasa sa Exodo 20, 12 ug 17. Ningon diri, tahura ang imong
amahan ug inahan ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta nga atong gipuy-an nga gihatag sa Dios kanato. Duha, tulo ka sugo nga angay natong tamdan nga igsoon. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang sa imong pagkatao, ayaw kaibog sa balay sa uban, ayaw kaibog sa asawa sa uban, ayaw kaibog sa ilang helper, sa ilang katabang, sa ilang sakyanan. Ug unsa may naa nila hantod ikapulo, ayaw kaibog. Mga igsoon, kung naa kay kauban nga lamig ig sakyanan Kristohanon, ya ikaw pod Kristohanon, parihara mo. Kung naa siya Jesus sa iyang kinabuhi, naa po kay Jesus, bisang gabahik ra ka, muntiro siya, parihara ta. Pero mo ni ang nakalami. Ay nagsakay og sakyanan porting gwapuha, Land Cruiser, Toyota Land Cruiser, nya imuha motor star nga motor. Kinsa mo na Kristohano na dili labaw pa ko na ako'y Jesus akong kinabuhi, patay na sa espiritu. Ayaw kaibog, labaw pa ka bisan nagsakay siya nindot kayo nga sakyanan mga igsoon. So kaning sugo nga pulo ka buok, nay usa ka sugo ani nga sala nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. Subo kay palandungon tungod kay gani maipiktuhan pa ani ang mga anak sa Ginoong Kristohanon. Magbantay tam nga igsoon kaning panapaw. Hallelujah. Kaning mga igsoon. Kuyaw kaayo ni mga igsoon atong basahon mga igsoon. Hallelujah. Gamay na lang kayong oras. Okay, atong basahon dinhi sa Panultihon 7 verse 18 ngadto sa 27. Naingon diri ang usa ka lalaki nga wala pa'y kasinatian sa gugma nga gilansisan sa babae. Niingon siya, dali ug maglipay kita sa tibuok gabi, tagbaw nato ang atong kaugalingon. Wala sa balay ang akong bana, nagbiyahe siya sa layo, nagdala siya daghang salapi ug dili tingali makauli niining duha ka semana. Busa natintal niya ang lalaki, pinaagi sa iyahang kamabihagon og mga pulong og matahom. Diha-diha mikuyog niya ang lalaki sama sa usa ka turong baka nga nagpadulong sa ihawan, sama sa lagsaw nga nagpadulong sa litag diin ang usa ka udyong motaroy sa iyahang kasing-kasing, sama sa usa ka langgam nga nagpaingon sa litag. Wala siya masayod nga namiligro ang iyahang kinabuhi. Ingon ana kakuyaw kining sala nga mikuyanap sa tibok kalibutan karon mga igsoon. Kung kuyaw ang COVID-19, mas kuyaw ni. Tungod kay malaglag ang atuang. Unsa man, malugit. Si Samson, nalugit niyang mata. Apan ang atong ngalan nga nahisulat na sa libro sa kinabuhi, malugit. Kung ato ning buhaton. Munang importante kay Migson, pahinumduman ta sa Ginoo. Hallelujah! Last na lang. Wala na ko'y oras. Ingon dire, sa 24, 27. Ingon dire, busa karon mga anak, busa akong balikon, busa karon mga taga Happy Church. Paminawa ako, patalinghugi ang akong gisulti. Likayin ninyo kining matanga sa babae. Likayin ninyo kining matanga sa lalaki. Okay, pariha ang lalaki ug babae. Makadaot siya daghang mga lalaki, makadaot siya daghang mga babae. Ug maoy nakaingon sa kamatayon sa dili maihap nga mga babae, dili maihap nga mga lalaki. Ang iyang balay mao ang dalan padulong sa kalibutan sa mga patay ug dali ra ang iyang kamatayon kon moadto siya aning pagpakasala. So mga igsoon, agi sa pagtapos mga igsoon, ayaw palansis sa sala, ayaw abrihe bisan gamay lang kay mauna ang door ngam ang sala lansis makasulod sa tuang kinabuhi. Unsa to, kung doon na tayo daggo kayong problema, magmadaugon ka. Sa dihang wala kay sala, tungod kay ang Diyos nagahom nimo. Maabot man ang panahon, maluya ka. Sampit sa Diyos. Sampita siya. Tubagon ka sa Diyos. Sa tanan nimong gipangayo. So, unsa may atong buhaton aron makalikay taning sala nga mikuyanap sa tibok kalibutan? Back to basic. Okay. Pagkatulog, thank you Lord sa katulogon. Lord, bantay ang among tibok panimalay, tabunis mong hamili nga dugo. Dili karnapon imong motor to asilong, kay nagampo ka. Pag adtos kuwatan, kulbaan sila. Di mo dayon, dito ras pikas. Pag mata sa buntag,
paninghua nga makadayeg ug makasimba ka sa Dios sa imuhang devotional. Anang adlaw paningkamot nga makabasa ka siyang pulong kay kana kalanon sa imong kalag aron mutambok ang imong kalag. Bahalag niwang-niwang ang imong lawas. Mga igsoon, tambong sa tanang buluhaton nga mahimong mahimaya ang Dios sa imong kinabuhi. Ismael, bagong gawas encounter. Hello. Salamat kay ninyo. Tungod kay hingtikang mo. Mauna, tambong, morning prayer, tambong, tanan nga buluhaton. Mutambong ta, aron mahimo tang mahilikay aning sala nga mikuyanap sa tibuok kalibutan. So ang Dios, magapanalangin kanatong tanan, salamat kayo sa inyong pagpatalinghog, ang Dios mag-uban kanatong tanan. Hallelujah. Salamat kayo. Akong ihatag ang panahon sa tuang pastora. Hallelujah. Hi, kumusta? I'm blessed. Amen. Salamat sa tibok istorya sa libro sa maghuhukom. Na ako sa book karon of Joshua, humanan ako basa ang book of Joshua, o human ani is Judges. Mao niya ang maghuhukom. Mao niya ang libro sa maghuhukom. After si Joshua namatay, nakalimot ang mga Israelites sa gibuhat sa Ginoo sa ilaha. Pinaagi ni Moses ug ni Joshua. Nakalimot sila, giunsa sila pag-atiman sa Ginoo gawas sa Egypt, dayon gipakaon, dayon giatiman. Tungod kay nawala na mga leader nila, nagpakasala sila. Mautong nabihag sila sa Philistine. Na-under sila sa ilang kaaway. Pero salamat sa Ginoo nga nag-andam na daan ang Dios og manluluwas sa iyang panahon in the person of Samson. Si Samson doon na siya itawag to save Israel from the Philistine. Salamat sa Ginoo. Wa pa gani ka natawag yandaman na kag manluluwas. Kay kitang tanan nailalom ta sa atong kaaway nga mao si Satanas ug ang sala mo hinungdan nga nabiktima ta sa kaaway. Nagpadala ang Dios og manluluwas in the person of Jesus Christ. Palakpakan nato ang atong manluluwas. Grabe si Samson no sa istorya dili ko ka relate anang iyahang gasabod tibuok story ma-relate niya. But Samson really, gipakataw siya nga dunay tawag. O puno siya sa Holy Spirit. O kinahanglan dili po niya to ipadaplin atong kaugalingon. Nga sa dihang nakabatonta, kang Ginoong Hesus atong manluluwas, naapod na to ang Holy Spirit. Ang kusog ni Samson naa sa iyang buhok, pero ang imong kusog na sa imong sulod. Amen, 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 amen. Pagkaputol sa buhok ni Samson, wala niyang strength. Anong naputol man to? Bantayan na to. Ang ato ang dihog. Ang spirit sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bantayan na to ang sala. Kaang sala, matupas atong magwawali. Mupadulong na to. Mupadulong nato nga maluya ta, mupadulong nato nga biktima ta sa yawa. Bantay, igsoon, ito kagibalaan na ka sa Ginoo. Tanaw ra gud si Samson, daghan kay siya kapakyasan. Tanaw mong kagalingon, daghan ka kapakyasan. But ang Diyos na to is merciful, maayo, maluluyon, puno sa grasya. Bisag makasala ta, pwede tang mubalik niya og mangayog pasahilo. Amen? Unsa mga sala tong nahimo tanawa si Samson, ako lang ning kuan mga iso spiritually. Si Samson batayan nato no kanang mga batanon. No ayo mo pakikipon sa mga dili magtotoo. Ayo mo panguyab og dili magtotoo kung magtotoo mo. Kay ma-influensya man gyud, di ba? Ma-influensya man gyud, tanawa siya ning tabok siya. Gingnan siya siyang ginikanan, ayaw lagi ana kay di na katribo nato. Amen kaayo si Seth. Kay katribo man niya.
may daghan diring dalaga sa Happy Church. Nganong adto mangyud sa gawas mamili? Patuo pod mo sa inyong ginikanan og mga leaders. Ayaw pagtuman o gusto, kay gusto gyud mo. Ay, magoy gwapo diya sa Happy Church. Daghan kayong gwapo dire, daghan kayong gwapa dire. Lingi-lingi lang. No? Ayaw mananaw dito sa gawas, tanaw diri sa sulod. Tignan siya siyang mama nga, na may daghan ring gwapas ato ang tribo, anong dito, magtumag gusto. Ingnay mong tapad, ayaw pagtumag gusto. Ayaw pagtumag gusto. No? Obey your leaders, obey your parents, nga naman, ang sala makaluya mo, tanggayon sa matutudlo makaluya. Unsa may maka-energize na to, makabahatag na tong kusog, ang pulong sa Ginoo, ang presensya sa Diyos. Amen, Exoan? Loy, ang kahimtang ni Samson, the ending, grabe, ipakita unsay resulta sa sala. Minaw, unsay ending sa sala, grabe. Grabe. Naluya na si Samson, wala na siya strength. Ipakaulawan siya. Gikuhaan siyang mata. Kuha ka mata, nabutas siya. Gihimo siyang spektakol. Himo siyang talanahon sa tibuok mga kaaway niya. Napakaulawan. Di lang si Samson, ang Diyos ni Samson napaulawan. But Samson, kabalo siya unsaon pagbalik sa Ginoo. Siya, Lord, one time lang, Lord. Please, Lord, pasaylo ako sa tanan akong nahimong sala. Ibalik ang kusog diri ka nako. Aron makapanimalos ko sa akong mga kaaway. Katong panahon ni Samson, ang iyang kaaway mga tawo. Pero ang atong kaaway karon mao ang dili makita nga kontrapod sa Dios nga mao ang yawa. One time lang, God is a God of second chance. Dunag yung chance ang tao sa dihang muhinulsol siya sa Ginoo. So lesson to learn karong buntag igsoon, ang imong tawag ayaw nimo ibaliwala, ayaw palansi sa sala. Kay ang imong tawag naluwas ka, anak ka sa Dios. Naani mo ang espiritu sa Dios. Gigamhan ka sa espiritu sa Dios. Dili ka mapildi sa kaaway tungod kay ang Dios nag-uban kanimo. Amen. Manindog mo palihog mga igsoon. Hallelujah. Salamat kaayo. Hallelujah. Niapata sa kalibutan sa sala. No? Kaning kalibutan atong gipuy-an adiri ang sala. Pero alaot ang tawo nga mo kubit sa sala. Mapildi gyud siya sa iyang kaaway. Dali ra gyud siya maluya. So karong buntaga, iulagwa imong kaugalingon. Basig ikaw ang Samson karong buntaga. No? Magtuman og gusto. No, kanang wala mo obey sa pulong sa Ginoo. Siguro naluya na ka. May abot na nimo ang kalaay spiritually. Tungod kay makaluya man gyud kung magbuhatag sala, kung mo disobey ta sa Ginoo. Pero karong buntag nga igsoon, unsa man ang imong nabuhat atubangan sa Ginoo, sa dihang mobalik ka sa Dios, naapay second chance diha sa Ginoo. Ayaw tuguti nga ang kaaway mudaog sa imong kinabuhi. Tuguti nga ang Diyos mudaog. Sa katapusan, ang Diyos midaog sa kinabuhi ni Samson. Ayaw na paabuta nga moagi pa ka ug dili maayo sa imong kinabuhi. Hibaloi pinili ka sa Ginoo. Hibaloi naluwas ka, giluwas ka sa Ginoo. So karong buntaga, sa man ang imuhang gikalipayan nga sala, atong duulon ang presence ni Lord. Pangayog pasaylo sa Ginoo. Siguro nakig-abin ka, siguro doon na kay karelasyon nga dili magtotoo. Nya murag naluya na ka diha sa Ginoo. Pangayua sa Ginoong kusog. Pangayua sa Ginoo karon ng unsa man kinahanglan pasaylo nga imong ipangayo sa Ginoo karon, buhata tubangan sa Dios. Tungod kay ang Dios maminaw, and God is God of second chance. Lord. Hallelujah, we give you praise. So may mong i-give up sa imong kinabuhi. Though it's hard nga ito ning biyaan, but because you have a calling, doon na kay tawag sa Ginoo. Importante nga, ma-preserve ang tawag sa Diyos sa imong kinabuhi. Importante. Thank you, Lord. Importante ang tawag
kaysa kalipayan sa kalibutan. Buhi ina igsoon, pangigpasaylo sa Ginoo. O karong buntaga, dawata ang pasaylo sa Dios. Tuuhi nga sa dihang mubungat ka sa pasaylo, God will forgive you. Ug I pray nga ibalik sa Dios ang kusog diha sa sulod nimo. Spiritual strength magaabot sa imong kinabuhi. Nga masuklan nimo ang unsamang temptasyon sa sala. Unsaman ang gitanyag sa sala, imuhang mahimo nimong mabiyaan or mahimo kang gawasno ni ana sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord God. Salamat kay Ginoo. Lord, I pray for sa tanan, Ginoo, bisan pa bagong ning gawa sa encounter, basig nakabalik pa, Ginoo, sa karaang kinabuhi. Lord, karong buntaga, gi-offer nimo imong kaugalingon sa diyang makasalami, makabalik. Di na mo tugutan, maluya pa mi. Sa ngalan ni Jesus, receive it, igsoon. Kinsa man ka dawata ang pasaylo karon, dawata ang paghinlo sa Dios, and dawata ang kusog sa Dios, gibuhi ana karon sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Father, salamat kaayo, Lord. Hallelujah. Let's lift up our hands to the Lord this morning. God, salamat sa tawag nimo kanamo. Gitawag mi nimo, Ginoo, makigrelasyon nimo. Gitawag mi nimo aron maluwas o makabaton sa imong espiritu. Tabangi mi, O Dios, gani mi maparehas ni Samson, Ginoo, nga mo kompromiso sa kalibutan. Nga mahimong among tawag, Ginoo, among mapuy-an hangtod sa imong pagbalik ug hangtod sa katapusan sa among ginhawa. Kung makasalaman mi, Lord, naa ka mo pasaylo ug makamove on mi, Lord, mo abante mi, Lord, mo tubo mi sa among makasinatian kauban kanimo. Lord, ka na mga kamuta, ginulig una pa ning katapusang kapanahonan. Doon nag-atubang mig lahi-lahi, Ginoo. Lahi-lahi pagsulay o temptasyon, lahi-lahi ang mga tubangon. But naa ka, kusog ka na mo, Ginoo. Ikaw ang kusog sa sulod na mo, Lord. Ikaw ang kusog. Tabangin matausa, Ginoo. Mga dalaga, mga ulitaw, Ginoo. Mga minyo, Lord God. Sa ngalan ni Jesus. Mga namuhat sa bulaton, O Lord God. Nga dili, Ginoo. Mahimong mabiktima sa sala, mabiktima sa yawa. Lord God, gidawat na mo imuhang grasya, gidawat na mo imuhang kaluoy karong kabuntagon, Lord. And we give you praise. We give you praise. Ni apa mi, Lord, nagbarog atubangan nimo tungod sa imong grasya ug tungod sa imong kaluoy. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Dalaygon ka, Lord. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa kang kusog nga palakpakan. Sige, with all your strength, Ina. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, thank you. Holy Spirit, thank you. Ikaw among kusog sa sulod na mo, Lord. Salamat kay Amahan. Salamat nakalabang mi sa bulan sa Abril. Kay naay mong grasya, naay mong kaluoy. Salamat, Amahan, sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Amen. Woo! Thank you, Lord. Lingkod mo, Mike Son Palio.